Taho mga kabuntagon, mga kapaglaom. Ang atong hisgutan niining adlaw mao ang atong morning devotional nga nag-uluhan pagtahod alang sa mga ginikanan ug ang atong teksto makita diha sa Exodus 20 bersikulo 12. Nag-ingon, ang pinakanindot nga paagi sa pagtudlo sa mga kabataan sa pagtahod sa ilang mga amahan ug inahan mao ang paghatag kanila sa kahigayunan sa pagtan-aw sa ilang amahan nga magpakita og pagkamayo ngadto sa ilang inahan. Ug ang inahan nagapakita og balaan nga pagtahod ngadto sa amahan. Diha sa ilang pagtan-aw kung unsa ang pagugma diha sa ilang mga ginikanan nga ang mga kabataan magihan ngadto sa pagtuman sa ikalima nga sugo. Ang atong katungdanan ngadto sa atoang mga ginikanan dili gayud mohunong. Ang atong gugma alang kanila o ang ilang gugma alang kanato. Dili masukod sa mga tuig o sa kalayo ug ang atong responsibilidad dili gayud mahikling. Sa dihang ang mga kanasuran pagatapupon at tubangan sa hukmanan ni Kristo, duha ka mga matang ang pagarepresentahan. Sila kinsa nagpaila sa ilang kaikag uban kang Kristo ug sa nag-antos nga katawhan. Sila kinsa wala naghatag og pagtagad sa mga kaakuhan nga gihatag sa Dios. Nakapasakit sa ilang istigkatawo ug wala magpasidungog sa Dios. Ang ilang kapalaran alang sa walay katapusan nga pagdesisyon sumala sa kung unsang ilang nabuhat ug wala nabuhat ngadto kang Kristo diya sa pagkatawo sa iyang mga balaan. Ang mga ginikanan adunay katungod sa usa ka gugma ug pagtahod nga dili angayan sa ubang tawo. Ang ikalima nga sugo nagamando sa mga kabataan sa dili lang pagtagad ug pagtahod, pagtugyan ug pagtuman ngadto sa ilang mga ginikanan. Apan ingon man sa paghatag kanila sa gugma ug kalumo, sa pagpagaan sa ilang mga lulan, sa pag-amping sa ilang mga dungog, ug sa pagtabang ug paghupay kanila diha sa ilang katigulangon. Samtang ang mga ginikanan buhi pa, mao ikalipay sa mga kabataan ang pagpasidungog ug pagtahod kanila. Angay nila dadon ang tanang kalipay ug ang kamaya diha sa kinabuhi sa ilang nagkatigulang nga mga ginikanan kutob sa ilang mahimo. Angay nila nga himuon nga hapsay ang ilang dalanon padulong sa lubnganan. Walay laing mas nindot nga sugyot niining kalibutan na. Mao nga ang usa ka anak maghatag og pasidungog ngadto sa iyang mga ginikanan. Walay pinakamayo nga mga pagtala diha sa mga libro sa langit kaysa pagpahigugma og pagpasidungog sa amahan og sa inahan. Mag-ampo ta mga kapaglaom. Abahan nga langit nun, dalaygon ka sa walay katapusan, ikaw ang naghimo sa langit ug sa yuta, sa tanan nga butang nga naa niini, lakip sa mong makinabuhi. Salamat o Dios sa imong pagpahinumdum kanamo sa paggahin, pagtagad, pagtahod sa mga ginikanan. Diin ka ni Ginoo, importante kayo. Nanining katapusang mga adlaw nga among makinabuhian. Isip imong mga anak nga mga nagpaabot sa imong ikaduhang pagbalik. Salamat o Dios na ikaw makig-uban kanamo nining adlaw ug magapanalangin sa tanang katawhan sa tibuok nga kalibutan. O kining tanan akong ginasalig o ginatugyan sa ngalan ni Jesus. Amen.